bambarayon uli no bambarayo. Kapasanangan kumamon milantoy kumari kayo tensanan. Ngaran ko no po nga Pipi Olivia Walde. Mananang kibay ako manangon mantat eske pakantamunan. Uho na pulutangan ko nga ikilaw ang itong bolog. Kinangaha na di kayo kya. Insan tadaw di alas. So kapiyo manapan ng kaka. Ikilaw da magyuhong gaway tinuman. Aw alay ang kabantag na di isya da pulang. Sunsoy no da kaka ikilaw do sakot kumampot diway it kulang. Kang kuna sumunsoy do jambatan sakot itisan kulang. Gumampot ako waik kihoy kadikilaw mintondig. Sigok ka ang katong bisal isyo katatak na di isyo ikulam. Adan! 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 Pumabay ako! Pumabay ako! Pumabay ako! Kadikilaw daw makiyo. Karango no kaka itong bolog iong. Away na di itong bolog panakat do sakot. Uhupay na di itong bolog ikilaw do tuminindal mamuguno do sakot. Nakatindal na di ikilaw itisan do kulang. Kadikilaw miyagal na po. Kadi tombolok do suminimbar. Suway tadaw poinsan kok kakak itombolok itrando kayo. Namot do poinsan kok isyo harap sungulun ko sa itarat do momolo sitik daw nga asal ng anasip itong bolok. Nakita nakaka ikilaw di ko sa itarat no padi kokoto na di ikilaw di gapat kusay darat aday! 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 Arwal! Arwal! Kadi kusay darat mininggiyak. Kutigawa itong bolog digyak ang tulur. Nari isya minagidor. Ang sikaw ginawa ditong bolog. Kanan cerita na po di nalan ko mantatangon di tinga muhuk takaw do tulun suway iharap kabalingkangan. Idiri no tangan ko. Konsikaw